Outlaws, bingo. Sayo tayo mga lods kay sini. Order taga Adjal. Adjal taga mga lods. Dako na oh. Taka na to black dire mga lods. Sa oras ron. La City pa mga lods. La City. City 20. So bangagan ka mga lods. Bangagan. Uy, buyog. Uy. Uy. Buyog mga lods. Shout out po sa mga scammer dyan, scammer. Mga lods, ang iwi. Mahal na mga lods. Mahal na. So, ato na ito. Minggo man yung mga lods, karang mga lods. Kapo na ito. Yung tolbak ito mga lods, utang pa. Masuki na to. Hindi ba utang mo, magluod man. Magluod. Hindi na ka-ordiran. Sampol na mga lods, sampol. Mga lods, lusod.
Takot yung mga lods.